Hayag soon, maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon. It because mao kini ang dako nga pabor no sa tagsa-tagsa natong kinabuhi nga makapaminaw sa pulong sa Ginoo. And samtang naapatay ka ng gininhawa, samtang buhi pa tani ining kalibutana, no, we trust and we learn the word of God, no, in that way mao jud niyang magahatag sa ato og kanang kalipay, and even magahatag sa ato og deeper understanding pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ana gani ang pulong sa Ginoo nga makita sa 1 John chapter 2 verse 16. Ana siya, kaya ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod nung kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tawo, dili kini iya sa amahan, kundili iya sa kalibutan. No, grabe ang kini nga verse. Ginaingon jud niya sa 1 John chapter 2 verse 16 kung unsa jud no ang kanang purpose or kung unsa jud ang kanang tumong niining kalibutana, which is the purpose of this world is ano jud kaayo siya, no, sinful nature. It because naana diri tanan nga mga kalaw-ay, naana diri tanan ang mga kasalanan. And kini nga verse gina-emphasize jud niya no kung unsa jud ang sitwasyon no sa kanang diri sa kalibutan, and kung unsa ang kanang gusto sa ato ang flesh, no, kung unsa jud ang tinguhaon sa atong unodnong kalipay, which is morning kanang ginatawag nga sexual immorality, no, kanang paglantaw bitaw sa dili angay nga lantawon nga against sa Ginoo. And mao na ang kanang pinakadili maayo. It because all of this, no, mo jud ang kanang gusto sa kalibutan, and iya jud ni sa kalibutan ang kanang nature bitaw sa kanang pagpakasala nato. Mo ni ang desire no sa kalibutan. It because the dream of this world is to corrupt the people, and that's why no ang kini nga pulong gina-remind ta niya. It because kung magastay pa ta diri nga sitwasyon, then wala taga focus diha sa Ginoo. We know kung unsa jud ang atong kapadulngan. It because the individual of us, we know nga nati ka ng mga kanya-kanya nga mga kaluwasan, but we sure that our salvation is masabtan nato kung kinsa ta diha sa Ginoo. It because kabaluta kung asa ta padulong in eternity. That's why no ang kini nga scriptures gina-encourage ta niya nga ang sala nga nabuhat nato, ang mga dili maayo sa atong kinabuhi, ang Ginoo dili na niya gusto. That's why gina-remind ta niya nga kinahanglan jud nato no isettle ang atong kinabuhi diha sa iyaha. It because ang gusto sa Ginoo is to save us, no, and to correct us. That's why, brothers and sisters, if our life right now napaka sa sitwasyon bitaw nga wala pa ka diha sa Ginoo, napaka sa sitwasyon nga sa tibuok nimong kinabuhi wala pa ka kailas sa Ginoo, mo kini ang hagit sa verse, no, kinahanglan jud nga mag-distance ka sa imong mga nabuhat nga kasalanan, sa ato ang nabuhat nga mga kasalanan, then we focus sa pag-serve sa Ginoo. In that way, no, ang Ginoo magahatag sa ato og kaluwasan.